Ako day, natagam na gyud ko ang mga saad-saad day. Sa una pa nga, wala pa ko ga vlog-vlog dire. Na ako'y na amiga, kwartahan man kuno to siya, amot lamang tinuod ba kay kanira bang mga tao ra magod, kusog kay mo istorya unya. Wala daytoy agi. So doon na akong birthday, ni saan siya nga mamili. Sa imong birthday ha, kuan ka nang palitan gud ikaw ka nang panglitsyon. Di ko sige. Wala problema ra nako na. Miskag wala kay ihatag, okay ra man gud nako. Importante makasimba ko, makadagkot ko. Daog na madyo ko sa akong adlaw nga natawhan. Importante pista ina nadugangan og laing tuig akong kinabuhi. Ayaw ka balaka. Ayaw ka balaka. Padadaan lagi tikang kwarta ipalalit og baboy nga litsyonon. So kay doon naman akong birthday, ingon siya mamili, murag madilid gyud ako ang nakuan. Sweldo murag madilid pud akong padala nimo. Basig na kay natigom-tigom diha. Kuan sa ka nang palita sa laman ng baboy nga para litsyonon. Ni ko, sige. Mura man dagway top plan, inikabot sa panahon nga makasweldo ka. Ni karon, ni palit na ko baboy. Nya 35 kilos. Susday, mga 2 months na lang, mo birthday na ko. Wa naman nagparamdam, day. Wa naman nagparamdam. O sige laman kay basig busy. Basig na busy magtrabaho. Sus ko, day, 1 month na lang, day. Mag-birthday na ko, day. Wa naman yun nagparamdam. Hindi ko hala na unsa naman to yung saad, matuman pa to dili. Muabot na ko ng adlaw sa akong birthday. Karon, wa mang jud ni padala. I-refund ato ako ipalit atong baboy nga 35 kilos. Unya kay pila naman to ka bulan. Nadugangan na magpila ka bulan di ni dako na gyud tong baboy. Ni ko pastilan. Wa na gyud tong saara to. Nahanaw na gyud to. Gihoyop na gyud to sa hangin. So karon, dako naman ang baboy. Sayangan man po kong ihawon. Yang ending, nahimong anayon. Nagpatutoy og 12 ka buok baktin. Nahimong negosyo. Maumaka na. Manang ako, day. Di nagyo ko mutuan ang mga saad-saad, day. Tinood na. Ayaw gyud mo, salig ang mga saad-saad. Kay daghang saad ang nangapakyas. Dili lang sa gugma, pati sa baboy. Ang ending, gikan pas baktin na himong anayon na hinuon. Nakapanganak na hinuong 12. Salamat, Rapod. Kay pagbaligya, tag 2.5. Nabawi-bawi na akong gipalit. Manang ako, dili gyud ko mutuo mga panaan. Alig, apan ayaw og laom. Kay karong mga panahon na, daghan kaayong mga tawo nga they are very deceiving, patuohon ka, ikaw pod, mutuo pod ka, nisalig ka, pag abot sa panahon, walay resulta, ang ending, ikaw mo'y alakansi, naguol pa ka, nasilo pa ka, kaya ga-expect man ka. Muna ako, di na ako mag-expect. Mahitabo ang mahitabo. Kung dili, walay problema. Muna'y ato ibutang sa atong mga alimpatakam. Ilaliman kang nahimo na lang anayo ng baboy pinaabot. Para maripanan ka sa imong gipalit. Lang na lang, apil ko kung tutoy sa anayon. Para makabinipisyo sa gata sa anay. Lagot ko ninyo mo ng tarungan ko ninyo mga saad-saad diha. Tarungan ng inyong mga desisyon sa kinabuhi kay kanang pasaad-saad diha. Lifetime ko na ko yung mapalopyan job.